Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mubarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos, Plaridel, Misamis Occidental. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning taknaa, atong pag-aablihon ang atong Biblia sa Mark chapter 13 verse 24 to 27. Apan sa dili pa, once again akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga magsaulog sa iyang 94th birthday, Lord be willing, karong sunod bulan. Mark chapter 13 verse 24 to 27 ang giingon dinhi, mga kaigsuonan. Sa panahon unya human sa kasakitan, mungitngit ang adlaw ug dili na mudan-ag ang bulan. Mangahulog gikan sa langit ang mga bituon ug matay-og ang tibuok kalangitan. Unya diha sa mga panganod makita ang Anak sa Tawo nga moabot nga may gahom ug himaya, ug suguon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit sa kalibutan. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. So human sa usa ka yugto sa grabing pagtudlo sa templo ni Jesus, mga kaigsunan, mitalikod siya aron pagbiya, ug samtang siya mipahawa, ang iyang mga tinun-an miduol kaniya nga nanghambog mahitungod sa katahom ug kahalangdon sa templo didto sa Jerusalem. So mo review gihapon kita sa atong mga nakatunan ni adtong miaging mga semana. Gibutiyag ni Jesus kanila nga ang tibuok sistema sa Hudaismo hapit na magunob. Ang templo hingpit nga gubaon, ang matag bato mabalhin gikan sa iyang dapit. Ug si Mateo, mga kaigsuonan, naghatag kanato sa kinatibuk-ang asoy sa reaksyon sa mga disipulo sa mga pulong sa atong Ginoo, sumala sa Matthew chapter 24 verse 3 nga nagaingon, "Sultihi kami kanus-a matuman kining tanan ug unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa imong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan?" Ang templo, mga kaigsuonan, tinuod nga natumpag niadtong 70 AD ug kini dili ang ikaduhang pag-anhi ni Kristo ug ang katapusan sa panahon, dili pa. Si Kristo dili mobalik hangtod sa daghang gatusan pa katuig ang mulabay. Hangtod karon naghulat pagihapon kita sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kining tibuok nga panahon gitawag nga interadvental period. Ug kini nga yugto, mga kaigsuonan, gihulagway sa mga gubat ug kagutom ug natural nga mga katalagman. Kini nga panahon gihulagway usab nga ang simbahan, ang iglesia, nagpadayon gihapon taliwala sa mga paglutos. Gumikan kay ang iglesia sukad pa sa sinugdanan gilutos na gayon. If you will just read the book of Acts, mga kaigsuonan, ang iglesia, church triumphant and church militant, nakasinati gayod og mga paglutos. So, on the one hand, ang iglesia sa Ginoo magmadaugon sumala sa gisaad sa Dios. Ang mga pultahan sa impyerno dili gayod makapildi sa iglesia sa Ginoo. Sama kini sa libadura, mga kaigsuonan, mutubo ug mutubo gayod ang iglesia. Sama sa liso sa mustasa, nagsugod kini sa jutay lamang, gamay lamang, apan nahimo kining dako nga kahoy, dako nga punuan. But on the other hand, mga kaigsuonan, sa interadvental period, Ang madaugon nga iglesia makasinati usab og mga pag-antos, mga paglutos gumikan sa kalibutan nga nagdumili sa pagdawat sa pulong sa Ginoo. O gihisgutan ni Kristo niini nga passage nga human ang iglesia makasinati og mga paglutos ug mga pag-antos, mga kaigsuonan, mubalik ang atong Ginoong Hesukristo uban sa iyang gahom ug kahimayaan. Mark chapter 13 verse 24, ang giingon dinhi, "Apan sa panahon unya human sa kasakitan." So take note ha, kanusa mobalik ang atong Ginoo? Human sa kasakitan. So niining taknaa, gusto nato nga ibutiyag sa inyong atubangan kining buhi nga paglaom, ang mahimayaong pagbalik sa atong Ginoong Hesus Kristo. It is a blessed promise, gisaad kini sa Ginoo. Acts chapter 1 verse 11, ang giingon dinhi, mga kaigsuonan, "Mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit." So adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Una, the second coming of Christ, ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaduha, the accompanying events of the second coming of Christ, ang mga panghitabo nga uban sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo. Ug ikatulong punto, the unexpected nature of the coming of Christ. Ang pagbalik sa Ginoo, mahitabo kini sa oras nga wala nato damha. And may the Holy Spirit help us in our meditation at this moment. So mudangat kita sa unang punto, ang ikaduhang pag-anhi ni Kristo or ang pagbalik ni Kristo. Well, first of all, dili nato makaplagan sa atong teksto, mga kaigsuonan, nga adunay duha ka pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kay dunay mga grupo nga nagtudlo that there are two returns of the Lord Jesus Christ. Una, ang rapture sa dili pa magsugod ang tribulation or pag-antos, ug ang ikaduhang pagbalik ni Kristo, our second return of Christ, pagkahuman sa tribulation. Dili kana nato makaplagan sa atong teksto. Kinahanglan natong hunahunahon nga ang iglesia anaa gihapon ug naglihok gihapon hangtod sa pagbalik ni Kristo. In fact, mga kaigsuonan, sa bersikulo 28 hangtod sa 37, gitudlo gayud ni Kristo kanato ang importansya nga kita mahimong andam sa tanang higayon. O kini nga mga bersikulo wala nagatudlo mahitungod sa gitawag og special rapture 7 years before the return of Christ. Walay gitudlo niini nga passage, mga kaigsuonan. In verse 24, makaplagan nato nga si Jesus mubalik gayod human sa mga pag-antos, human sa mga panghitabo. So in one sense, it refers to the tribulation sa mga Hudiyo niadtong 70 AD, but more specifically, mga kaigsuonan, nagahisgot kini sa pag-antos ug mga paglutos nga masinatian sa iglesia during the interadvental period. Ug kung nagsunod kamo sa atong pagtuon sa pipila na kasemana karon, ang interadvental period, mga kaigsuonan, mao kini ang yugto sa taliwala sa unang pag-anhi ni Kristo ug sa iyang pagbalik. Ug gidugang ni Matthew ang importansya sa pulong nga "immediately", diha-diha dayon. Matthew chapter 24 verse 29, "Unya tapos gayod sa kasakitan ni adtong adlawa." So atong matikdan, mga kaigsuonan, ang pagtigom ni Kristo sa iyang mga pinili, sa iyang mga giluwas nga mga katawhan, mahitabo kini sa katapusan sa yugto sa mga pag-antos. Mark chapter 13 verse 27. Ang giingon dinhi, "Ug suguon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit sa kalibutan." Ug kanus-a kini mahitabo? Human sa yugto sa mga pag-antos ug kasakitan. Sa ikaduhang Pedro kapitulo 3, makita nato, mga kaigsuonan, nga ang kasaysayan Matapos sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. 2 Peter chapter 3 verse 10 ang giingon dinhi: "Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nianang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog ug ang mga butang musilaob ug maugdaw ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaa niini." So unsa may gi-describe ni Kristo niini, mga kaigsuonan? Gihulagway ni Kristo ang usa lamang kahigayon sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. O kining pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, mao kini ang katapusan sa tanang mga kapanahunan. Atong hinumduman ang giingon ni Kristo sa iyang mga tinun-an mahitungod sa katapusan sa kapanahunan. Matthew chapter 24 verse 3: "Sultihi kami kanus-a matuman kining tanan ug unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa imong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan?" It will be universal. Tibuok kalibutan gayod ang makasaksi niini, mga kaigsuonan. It will be universal. Usa kini ka publiko nga pasundayag sa kahimayaan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Mark chapter 13 verse 26 ang giingon dinhi, mga kaigsuonan: "Unya diha sa mga panganod makita ang Anak sa Tawo nga moabot nga may gahom ug himaya." So ang buot pasabot niini, mga kaigsuonan, moabot kini sa dihang ang kalibutan moabot na sa kinapungkayan o kinaibabuan sa korupsyon o pagkadunot, mga kaigsuonan. O gideklarar kini ni Apostol Pablo sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 3. Ang giingon dinhi: "Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Kay ang maong adlaw dili moabot samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios ug dili pa mutungha ang tawong yawanon nga gitagana alang sa kalaglagan." Ug gisumpayan usab kini sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 10 to 12. Ang giingon dinhi: "Gamiton niya ang tanang paagi aron malimbungan ang mga laglagunon. Pagalaglagon sila kay wala man nila dawata og higugmaang kamatuoran. Kung gibuhat pa nila kini, maluwas unta sila. Tungod niini, gipadad-an sila sa Dios og dakong kalibog aron motuo sila sa bakak ug aron kasilutan ang tanan nga wala motuo sa kamatuoran apan nagpatuyang hinuon sa pagpakasala." Ug gihulagway kini ni Matthew ingon nga dakong pagkadunot, korupsyon, mga kaigsuonan. Matthew chapter 24 verse 27 to 28 ang giingon dinhi: "Kay ang Anak sa Tawo moabot sama sa kilat nga mukilab tadlas sa tibuok langit gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan. Asa gani ang lawas nga patay, adto usab magpundok ang mga agila." So, the return of Christ will take place when the world has reached its peak of corruption. Grabe na gyud kaayo nga corrupt ang tibuok kalibutan. Sa diha nga ang kalibutan madaot hangtod nga kini mahisama sa dunot nga unod, si Jesus mubalik sa diha nga ang kupa sa kadautan puno na. Now, atong matikdan, mga kaigsuonan, para sa mga evangelical believers, kining millennial positions. Out of character kini sa gitudlo ni Kristo sa Biblia, kining parehong post-millennialism ug pre-millennialism. Kining post-mill, nagtudlo kini nga ang maabta ni Kristo sa kalibutan, usa ka kalibutan nga daghan kaayong nakabig nganha kang Kristo. The passage is not giving us an idea about this. Ang pre-mill, usa kini ka posisyon nga sa dili pa kuno muabot ang paglutos ug pag-antos, mubalik si Kristo ug bayawon ng mga Christians. Wala kini sa passage gumikan kay ang giingon ni Kristo, human kuno sa mga pag-antos, mubalik ang Ginoo ug masaksihan sa iyang mga katawhan ug sa tibuok kalibutan. Meaning to say, ang church anaa gihapon taliwala sa mga pag-antos hangtod nga mukanaog ang Ginoo sa kapanganuran uban sa iyang kinatibuk-ang himaya. Ikaduhang punto, mga kaigsuonan, The accompanying events of the second coming of Christ. Unsay mga dungan nga mga panghitabo sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo? Well, ang pagbalik ni Kristo pagaubanan sa malaglagong mga panghitabo. Mao kini gipadayag sa verse 24 ug 25. Kini nga mga bersikulo apokalipto nga mga hitsura, mga kaigsuonan. Ang giingon dinhi, sa panahon unya human sa kasakitan, mungitngit ang adlaw ug dili na mudanag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug matay-og ang tibuok kalangitan. Makalilisang kaayong paminawon, mga kaigsuonan, kining apokaliptikong mga pulong. Sagad gigamit sa paghulagway sa paghukom sa Dios. Ug sama sa atong nakita sa daghang mga higayon, mahitungod niini nga istoryahon, duna lang kitay warning. Ang usa ka hingpit nga literal nga paghubad, kinahanglang likayan nato ang usa ka hingpit nga literal nga paghubad. Hinunoa, angay sabton ingon nga usa ka dakong kagubot kini. Ang mga gingharian niining kalibutana magunob. Gisimbolize lang kini sa mga planeta, mga bulan, mga bituon nga muundang na kuno sa pagsidlak, mga kaigsuonan. Ang paghukom sa Dios sa Babylonia gihulagway niining paagiha. Asa man kini nato mabasa? Sa Isaiah chapter 13 verse 9 hangtod sa 13. Gihulagway ni Isaias ang usa ka paghukom nga labaw pa sa Babylonia. Ang giingon dinhi, "Moabot gayod ang adlaw sa Ginoo, pintas ug inubanan sa hilabihang kapungot aron paggunob sa kalibutan ug paglaglag sa mga makasasala. Kay ang mga kabituonan sa langit dili na mudanag. Musubang ang adlaw nga magdagtom ug dili usab muhayag ang bulan. Silutan ko ang kalibutan tungod sa kadautan niini, ingon man ang mga dautan tungod sa ilang kalapasan. Tapuson ko ang garbo sa mga mapahitason ug putlon ko ang pagkamapahitason sa mga walay kaluoy. Himuon ko ang tawo nga mas nihit kaysa lunsayng bulawan sa Ophir. Uyugon ko ang kalangitan ug matay-og ang kalibutan sa nahimutangan niini tungod sa akong kapungot. Inigpahamtang ko sa akong kabangis." Mao nga matud pa ni E.J. Young, mga kaigsuonan, "One Babylon after another will be destroyed until the last sinner is removed from the earth." Ang simboliko kaayo nga pinulungan naghulagway sa mismong tibuok kabuhatan sa Dios nga mi-react sa makalilisang nga adlaw sa paghukom. Ang adlaw, bulan ug mga bituon dili mudanag. Alang sa panon sa mga masupilon nga makasasala nga nagdumot sa Dios, kini mahimong usa ka makalilisang nga panahon, mga kaigsuonan, ug gi-describe kini ni Lucas ingon nga absolute terror. Luke chapter 21 verse 25 to 26. Ang giingon dinhi, mga kaigsuonan, "Aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kalibutan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinahunog sa mga dagkong balod sa dagat. Panguyapan ang mga tawo tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan, kay ang mga gahom sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan." And the book of Revelation describes multitudes nga maningkamot sa pagtago sa mga langob ug mga kabukiran gumikan sa kahadlok sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Revelation chapter 6 verse 15 to 17. Ang giingon dinhi, "Ug nanago didto sa mga langob ug sa mga pangpang sa kabukiran ang mga hari sa yuta, ang mga pangulo ug mga kadagkuan sa mga kasundaluhan, ang mga dato ug mga gamhanan, ug ang tanang tawo, ulipon ug dili ulipon. Nagpanawag sila sa mga bukid ug sa mga bato: 'Tumpagi ug salipdi kami gikan sa panagway sa naglingkod sa trono ug gikan sa kapungot sa Nating Karnero, kay miabot na ang dakong adlaw sa ilang kapungot, ug kinsay makasagubang niini? Kinsay makasagubang niini?'" But it will be a great joy of the believers of God. It will be a day of great joy. But at the same time, usa usab kini kaadlaw sa dakong kalisang ug kaguol. Kalipay kini sa mga magtotoo, 2 Timothy chapter 4 verse 8. Ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw, iganti kanako sa Ginoo, ang matarong nga maghuhukom, ug kini dili kanako lamang kundili sa tanan gayod nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. So this is a day of rejoicing for the people of God. Apan alang sa dili magtotoo, kini mahimong usa ka makalilisang nga adlaw sa pagbangutan. Matthew chapter 24 verse 30, ang giingon dinhi: "Unya mutungha sa langit ang timaan sa Anak sa Tawo ug manghilak ang tanang banay sa yuta ug makakita sila sa Anak sa Tawo nga moabot hinapnay sa mga panganod sa langit. Moabot siya nga may gahom ug dakong himaya." Revelations chapter 1 verse 7, ang giingon dinhi: "Tan-awa unya, muanhi siya uban sa mga panganod ug makita gayod siya sa tanan, lakip sa naglansang kaniya. Magminatay ang tanang katawhan sa yuta tungod kaniya. Tinuod gayod kini. Amen." So, magbangutan sila tungod kay ang maghuhukom sa tibuok yuta miabot na. Magbangutan sila tungod kay nawala ang tanan nilang gugma. Kini gihulagway diha sa basahon sa Pinadayag, samtang ang katawhan sa yuta nagbangutan sa napukan nga Babylonia, kining dakong sistema sa kalibutan. Revelations chapter 18 verse 17 to 19, ang giingon dinhi: "Nahanaw kaniya ang tanan niyang bahandi sa usa ka oras lamang. Ang tanang kapitan sa barko ug mga pasahero, mga sakayanon, ug ang tanan nga nagasalig sa ilang panginabuhi sa dagat nagpaantaw didto sa layo. Sa pagkakita nila sa aso sa iyang pagkasunog, misinggit sila, 'Wala na gayoy syudad nga sama ni anang dakong syudad.' O gibutangan nila yuta ang ilang ulo ug mihilak sila nga nagingon, 'Pagka makalilisang, pagkaalaot sa dakong syudad, tungod sa iyang bahandi nangadto ang mga tag-iya sa mga barko nga nagbiyahian sa kadagatan, apan nahanaw kaniya ang tanan sa usa lamang ka oras.'" So mao kadto ang ikaduhang punto, ang mga accompanying events sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ikatulo ug katapusan, the unexpected nature of the coming of Christ. Kining dakong adlaw moabot sa panahon nga wala damha. And the ultimate sign of the coming of Christ is makita nato siya sa kapanganuran. Matthew chapter 24 verse 29 to 30. "Unya tapos gayud sa kasakitan niadtong mga adlawa, mungitngit ang adlaw ug dili na mudanag ang bulan. Mangahulog gikan sa langit ang mga bituon ug matay-og ang tibuok kalibutan. Unya mutungha sa langit ang timaan sa Anak sa Tawo ug manghilak ang tanang banay sa yuta ug makakita sila sa Anak sa Tawo nga moabot sinapnay sa mga panganod sa langit. Moabot siya nga may gahom ug dakong himaya." So ang pinaka-ultimo nga sinyales sa wala pa matumpag ang Jerusalem mao nga nakita na nila ang mga sundalo nga Romano nga nagpalibot sa Jerusalem. Sama nga ang Jerusalem dili makahibalo sa katapusan sa panahon hangtod nga ilang makita ang mga Romanong kasundaluhan nga nagkaduol didto sa Jerusalem, dili usab nato mahibal-an ang katapusan sa panahon sa pag-anhi ni Kristo hangtod nga kita muhangad ug makakita kaniya. Siya mukunsad sa tibuok niyang himaya inubanan sa iyang kasundaluhan sa gamhanang mga anghel. Siya mopabati og usa ka singgit nga makapabungol sa dalunggan, ug ang tingog sa arkanghel madungog usab, ug ang tingog sa trumpeta mulanog. Kini mahimong usa ka makusog ug makalilisa nga talan-awon sa mga dautan. Ug ipadala ni Kristo ang iyang mga anghel aron pagatipunon ang iyang mga piniling katawhan. Mark chapter 13 verse 27, ang giingon dinhi: "Ug suguon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit sa kalibutan." Now, alang sa mga Kristohanon, Kinahanglang magbantay kita kanunay. Hebrews chapter 13 verse 12 to 14. Mga igsuon, pagbantay kamo nga walay usa kaninyo nga magbaton og dautan ug dili matinuohon nga kasing-kasing. Mao niya kini ang hinungdan nga mubiya kamo sa buhi nga Dios. Pagdinasigay hinuon kamo sa matag adlaw samtang may gitawag pa nga karong adlawa, aron walay usa kaninyo nga mahimong masinupakon tungod kay nalimbungan sa sala. Kay kitang tanan kauban ni Kristo kun magpadayon kita nga lig-on sa atong pagsalig hangtod sa katapusan. Ang pagbalik ni Kristo mao kini ang atong buhing paglaom isip mga katawhan sa Dios. Mao nga makapa-encourage kini kanato nga mopadayon taliwala sa mga paglutos ug pag-antos. John chapter 14 verse 1 to 3. Ug miingon kanila si Jesus, "Ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong Amahan adunay daghang mga lawak ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atua na ako didto ug makaandam nag dapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo." So gihisgutan ni Pablo ang pagbalik sa Ginoo isip usa ka dakong paghupay sa mga katawhan sa Dios. Unang Tesalonika kapitulo 4 bersikulo 16 hangtod sa 18 ang giingon dinhi. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios, ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Maoy unang mabanhaw katong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa niadtong adlaw bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo, ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Busa pagdinasigay kamo tungod niining paglauma. Para sa mga dili magtotoo, kinahanglan nga talikdan ang sala ug mudangop kang Kristo. Hinulsuli ang inyong sala ug tuo ug salig lamang kang Kristo ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Karon ang bugtong higayon samtang buhi ka pa higala nga aduna kay tsansa nga maluwas. Walay kasiguraduhan ugma kung gaginhawa ka pa ba. Busa karong adlawa sanong sa tawag ni Kristo sa paghinulsol sa imong mga sala ug pagsalig kaniya lamang ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Hinaot nga dili nimo kini baliwalaon higala. Magampo kita. Salamat, O Dios, sa mensahe nimo niining taknaa ug among gipangayo nga nahigmata ang tanang mga nakapamati niini, ug among gipangayo nga imo silang hatagan og tinuod nga paghinulsol ug pagsalig kang Kristo lamang alang sa ilang kaluwasan. In Jesus' name we pray. Amen. Ang Diyos nagahulat kanimo sa langit nga diin ang iyang trono. Atong dawaton ang kinabuhing dayon, iandam sa nagmatinumano. Andam ka na ba sa pagatubang niya? Nagsunod ka ba sa gusto niya? Kasuguan niya nabantayan mo ba? Andam ka na ba sa pagbalik niya? Dili sayangon ang gihatag nga panahon, himuon duol maginulsol. Magmatyag, mag-atmon sa mga buluhaton, kay ang langit nga giandam dili sayo. Andam ka na ba sa pagatubang niya? Nasunod ka ba sa gusto niya? Kasuguan niya nabantayan mo ba? Andam ka Sa pagbalik niya? Andam ka na ba sa pagatubang niya? Nagsunod ka ba sa gusto niya? Kasuguan niya, nabantayan mo ba? Andam ka na ba sa pagbalik niya? Andam ka na ba sa pagbalik? Andam ka na ba? Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.